Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Ayaw kog sa mukaalan. Ah, sorry kayo, dili ta man kasabukon. Pwes pahawa na. Kinsay tagiya aning resort. Ako. Oh, imo na ni? Oh. Prangkang pagkasulti. Human sa imong gibuhat nako. Si Bong ang miam-am nako. Ang akong boss. Ug iyan ning gihatag nako ang negosyo. Ug siya na. Siya na ang mga mahan ni Inday Athena. Tsuna. Giisip ni Bong nga iyang anak si Athena. Ug si Athena, miisip usab ni Bong nga ikaduhang amahan. O gani, tatay na ang tawag ni Athena kang Bong. Tatay Bong. Mao ba? Sorry. Di maginutan ni mahitabo. Kung wa pa ka magbinuang nako. Pero tsuna taon. Karon nga nasayot ka na. Ayaw na kog sa muka. Sige. Makalaong ka. Very good. Pagkanindot na di sa imong kapalaran, no? Nindot kay imong kapalaran. Ingay kung pagka-inosente o pagka-way sa mo'y naghatag ka ni mo og maayong kaugmaon. Hanggaw ni mo. Unsa imong pagka-inosente o sa agod. Din nang kumaking lalis pa ni mo na, tsuna. Pero, kung pananglit, Pananglit unsa? kung pananglit, mausa ba ang dagas panahon ba? O dili na magpangga ni mo si Bong. Suway lang Alex bay. Bukas sa ginapultahan. Unsa? Bukas ang pultahan para ni mo. Never nga mahitabo na alan. Tabangan nagkakampong nga dili na may. Hanggaw ni mo. Ano gutang mo balik pa kus mapait atong kahimtang? Nabuang na ko ana? Ha? Ni ana ko. Ni ana ang tanan nako. May service car. May kaugalingong mountain resort. Uban ni mo mag-unsa ko, magpaabot sa Halin's Ice Cream, magpaabot sa Kitas Reflex. Oh my gosh, what a terrible life. Pwede bang makita ko nga itong anak? Ayaw na pakikita niya. Gikalimtan ka ng Athena. Mao ba? Dili na gustong makakita si Athena ni mo Alan. Kung dili siya gustong makakita na ako, bisan makalilan ko kadiyot niya, pwede. Okay ra gyud ko. Dawa dili sa Athena. Oh, asa di ay siya? Nilarga. Larga? Asa mi larga? Tuas Korea. Korea? Ni bakasyon. Maayo di ay. Kung naa pa minimo, asa ra man mi kutob? Ha? Asa ra? SMC side? Bitaw, no? Kutob lagi mo sa isim siya town. Kung niya mo ba na ako? Paita, no? O ika, nga nugutaon ka, hilak man ka. Buang bitaw ning. Buang nga bitaw. Dili man kapugnan usahay. Buang gining mata nako. Kanang himi kayo. Muhilak man. O ibe ni mo Alan oy. O ino. Sige. Hindi na ako magdugay, Chuna. Ay lakaw na oy, kay wagi mo hawid nimo. Akong iyampo nga magmalipayon ka, Permi. Ay na lang ta oy, ampo gutaon, paluoy-luoy kunuhay ka. Ikaw magampo? Ha? Di ka ko nimo tunguhon sa imong pagampo? Dili ba yan? Bisan sa imong pagpalayo na ako, o bisan sa imong disoltero na ako, na ikaw pinangga ni Bong, gulahan ka sa mga kamot ni Bong, okay ko, sayod ko. Ilahom sa imong kasing-kasing, ibaw ko di kasan makalimot na ako. Uy, hala uy. Feeling kay ka. Dugay ta na kang kikalimtan uy. Sayod ko. Ibaw man ko ba? Idigtalikod ron ako, imo makumparar ang pagpangga so sa kapobre o ang pagpangga so sa kadato. Unsa? Makumpara na nimo.
Dili na ako, di juga makadungog nga mo kasaba ko nimo, di ba? Alan, Dili na ako, mahinumdum ka kita nga akong itawag nimo, langga, Chona, di ba? luod, Alan. Luod. Paglakaw na mo, be. Samok-samok man lang mo. Basta ti man nilang. Muabot ka niyang panahon, na pahilakon ka ni Bong, ay kabala ka. Dagan unya pa ingon sa bahay. Ako'y pahid sa imo mga duha. Ble, kasukao ko na minaw. Sige, aron di ka magsuka. Ito na ako. Ug palihog na lang di ay pangumusta kong Inday Athena. Ing nga diri ko ngayang tatay Alan. Gikalimtan ka ng Athena. Ang iyang giilang tatay, mao na si Bong. Tatay Bong. Ilang di ay, ba ni mo? Hingus-hingus pa. Mao na'y sukli sa imong pagkamaluibon, Alan. Ay, mao ba? Oh, mao gyud kayo. Tinuod gyud. Wag nakasas bay Alan. Wa nakasangcho na. Pero, unsaon naman lang na? Naa naman si Sir Bong. Bitaw no. Ay, swerte gani kaayo na siya. Tungod kisa ako nahibaw ano, si Ma'am Chona, mo'y tag-ingani mo ang resort. Ha? Mau tinuod ba nga ha? Ay, ola, ge. Tinuod bitaw na. Surtihang tsuna di no. Ikaw yung ba na asa man? Ay, daga pa man ako. Oh. Mo ba? Dalaga ka ba? Ay, utawon. Baya no. Ako ulit tao. Ay, hala, no? Eh, kisa may pangalan ni mo? Butong. Ay, Butong. Pagkanindot sa imong pangalan, Butong. Oh, butong lahi. O sa'yo pilido? Butong lahing. Butong lahing. Oh, anong butong lahing ba? Hali, oy, ginoo ko. Kita na ka ng butong lahing. Pulos man na mga naaslube. Oh, pulos Butong bitaw. ug ang layang lahing. Oh, bitaw. Laya, lahing na siya. Oo. Bitaw. Ikaw, kinsay nga ni mo? Ay, amay. Amay? Unsay mo apelido ay? Makabalig ulo. Ah! Usa? Makabalig ulo. Matay kining ako. May sultia di ka sa bawgon pa nini mo. Di ko naman balik. Tulid panislan sa numero 6. Sa? Wala ka Bitaw, pero kadiyot lang nun, may. Si Chona ramali ako nakita din yung pila ka customer. Nagdadapag to alya. Ug ang uban, no? Nagbiting shot pa. Ay, mga customers, magod na sila. Ha? Pila ka tagpila ang room din eh. Tag 2.5 ang room. 2.5 per day? Oh, God. Tag 2.5 per day. Mangutan ako ha. Si Inday Athena, asa man. Walig ko kita niya. Ay, si Athena, ay ayaw lang pagsapa, ha? Ano? Nga, ako'y nagsulti ni mo. Uy, asa lagi. Asa? Nilayas, man. Nilayas? Usay nung naglayas, ha? Bay? Ganun nilayas man? Kining. Manako pa manid sa akong luha. Salamat nga kitagan ko nimo kay kayunan. Chona, salamat kay gyud. Ayaw na pagbalik. Oo, ay kakulan, makalaom ka. So, malo kay kwarta? Hatagan di ka. Oh. 10,000 na. Uy, ayaw. Magkuhaan ang imong kadato. Unsa? Adios, Chona. Hilas. Di pa mo dawat. Aulain sa kaayo. Ang magpugson. Bye. Tong. Bay. Ito na ta. Sige, bay. Kumusta inyo pa nagsulti, ha? Kuan bay. Unong sa. Okay. Yang ko na mag-isabay. Ang ko na siya nga si Bong mo imiyam-am niya. Sa dayang naitabo ko nung may biya sila. Pahok kini ang naghatag ug maayong kaugmaon nila. Bawo ka? Siya na malitag-iyan ining maong resort. Mauligi ko, no? Grasya niya ang akong pagka-inusinti o pagkawaysa. Bay Alan. Nga nangita akong Inday Athena. Ay, swerte na nga akong anak kay tuwa nakabakasyon naglaing nasod. Ni bakasyon man ko no. Ha? Bakasyon?
Bakasyon ba eh? Nindot kayo ni bakasyon. Tuwag ko na sa Korea. Bay. Dasa na ng istorya ha. Was Korea, bay. Mato di amay. Si Netina. Nilayas. Unsa? Milayas? Nganong milayas? Gisilusan ko no siyang nanay Chuna. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!